Gipangunahan mismo ni Governor Bambi Imano ang pagtunol sa programa sa Kapitolyo Probinsyal alang niadtong mga hog raisers nga apektado sa African swine fever kan ASF sa Misamis Oriental. Wala mapakyas ang ilang paglaom nga sila masuportahan human mismo ang amahan sa lalawigan maoy nidala sa ilang tugkaran sa mga programa ug serbisyo sa Kapitolyo. Niadtong Hulyo 7, 2021, malampusong napahigayon ang laing hugna sa pagpangtunol ug indemnification gikan sa Department of Agriculture lakip ang mga ready-to-lay ducks gikan sa itikan sa kalambuan nga programa sa panggamahanang probinsya. Mulangkob sa 149 ka ASF affected farmers gikan sa Barangay Pagawan ug Barangay Digkilaan sa lungsod sa Mantikaw ang nahimong benepisyaryo sa maong ayuda kung asa tanan kanila hilabihang nagpasalamat sa suporta sa kagamahanang probinsya ug sa kadagkuan nga makabangon sila og balik sa hinay-hinay. Mubalor sa kinatibuk-an og 3,070,000 pesos ang pinansyal nga ayuda ang natunol kanila gikan sa DA Region 10. Samtang 22 kanila ang mamahimong makapamuhi og itik kundiin sila nakadawat og tag 55 ka mga ready-to-lay ducks lakip ang pulo ka bag sa feeds matag usa. Bunga kini sa kamanduan ni Governor Bambi ngadto sa Provincial Veterinary Office. Ubos ni Provit Head Dr. Benjamin Resma nga tagaan og alternatibong solusyon sa panginabuhian ang mga ASF affected farmers. Human nga wala pa gitugutan nga magbuhi og baboy ang mga naapektuhan aron nga dili na gayud mosamot pa ang pagkaylap sa maong sakit sa baboy. Kauban ni Governor Bambi sa pagtunol sa programa, mao sila si Mantikaw Municipal Mayor Honorable Antonio H. Baculio, Mantikaw Barangay Councilor Ellie Bernabe, Provit Head Dr. Benjamin Resma, Municipal Agriculturist Ms. Clevic Irish Habiil, Department of Agriculture Provincial Operations Centers Chief Ms. Shona Nakalaban ug mga LGU officials. Sa iyang bahin gipaabot ni Ms. Nakalaban ang iyang dako nga pasalamat ngadto na sa panggamahan ng probinsya, ingon man ang iyang dakong saludo sa mga laka nga gihimo nga dako kaayo ang kahimuan ngadto sa tanang katawhan aron mapaayo ang kahimtang labi na sa mga naapektuhan. Nga dahil panghatagan sa atong mga mag-uunga ug kana pinaagi sa pod sa atong timbayayon sa atong mahal nga gobernador ni Bambi Imano. Mihatag sab si Governor Bambi sa iyang mensahe nga mitatak gayud sa matag benepisyaryo ang iyang kinasingkasing nga paghupay sa ilang ginabating kasakit human mawadan og panginabuhian tungod na lakip og kald ang mga binuhing baboy. Lakip niini iyang pag-awhag sa tanan sa gikinahanglan nga kooperasyon. Atong pag-abot, nagahangyo tang nagapangaliw. Kung gusto tang masayo sa mahawas ani atong giatubang masubiran karon sa pandemya. Ang kaepektibo sa liderato ni Governor Bambi, MODHA ug SP board members kauban ang mga ahensya sama sa Department of Agriculture. Dako kaayo gikatabang sa kalambuan ug kaarangan sa panginabuhian sa tanang katawhan sa lalawigan. Kauban si Mark Anthony Parehas sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.